Salamat. Ngayon ka itong kalito, kaday no. Dalaygon siya ba Yahweh o inaot nga siya magauban ka nato o ang pagtuo ni Rabbi Yason Isaya maaniya ka natong tanan mga kingsunan. Adlaw karon nga ikapito, no? Adlaw may papahulay nga sa diin man kining mao nga adlaw iya kining gi silyuhan sa ngalan, no? Wala pa i kahatag sa nasod sa Israel dito sa bukid sa Sinai dinha na gi latid ni Abba Yahweh sa unang libro kanang Genesis nga natapos ni Abba Yahweh ang pagbuhat niya sa tanan ng mga kabuhatan, makita o dili makita, o mipahulay siya sa adlaw nga ikapito, iyakin yung gibalaan o yung panalanginan. So sa panahon nga kita mga kiksunan nag tipon ining maong adlaw atong handong nga kiniing maong adlaw mao kini siya ang gitawag Memorial Week of Creation mga kiksunan. So ato pong pasalamata, no, sa atong pinanggang Deacons Ridge nga iya di arong adlaw nga natauhan kay niam ko'y mabasa mga kiksunan sa Salmo, no? Atong mabasa sa Salmo mga kiksunan atong basaho, no, nga nagaingon dire Salmo 90 ba ni mga kiksunan nga nagingon dire sa kwan nga busa tuduin kami sa pag-ihap sa among mga adlaw aron kami aron makabaton kami usa ka kasing-kasing na mangialamon, no? Ingon dire nga ang adlaw sa among panuigon may kapituan katuig kung bisan hantod sa kabaskog may kawaluan katuig, no? Ingon dire nga tuduin kami sa pag-ihap sa among mga adlaw, no? Mao siguro ning usay maka kuanta bisan no nga ang uban po modayo nga amo amarong birthday nga natawhan nya mura og masibuton kayo nga kining maghimo gyud og bisag gamay lang kasulugan, no? Kay mura man og napo dinha ang gitawag pagmaya, no, nga nakabot ang mga kapanahon na. Pero ang labi gyud natong pasalamatan nga magampo kita ni Abba Yahweh kay siya ra bay tagiya sa tong kinabuhi, no? Sa unang mga panahon mga kiksunan kung atong basahon diri sa libro sa Genesis mura ni og ang edad ni Methuselah mura 950 ba ni niya ang isunod na naitag 800 700 niya 500 400 300 na hantod nga mabasa na to sa Genesis 6 nga sa diha na nga dilunok ang kalibutan mura o sinto painti na nagkatuig ang itugot ni Yahweh, no? Pero nabi makabot ka na makiksunan siguro katong mga tao nga wala yun siguro maimyon ang ilahang lawa sa gitawag mga pagkaon na doon na mga preservative mga kiksunan kaysa atong panahon karon mura man o ang atong pangidaron mura na base na po sa atong ikaon na muna nga gingon rin ay stinta o cinta, no? Mag-iskutan din rin. Pero kung na doon ay extension na mabinta, so magpasalamat ha. Or mo 100 ang ato ang katuigon. Kay kining taas na maginang pangidaron na magsunan sa atong panahon. Muna nga ato rin na hangyaw lang na niya payawin na tagaan tagtaas na kinabuhi kay siya magyod ang tagiya sa tanan, no? Siya magyod ang labaw nga angay yun nga itong hangyuan magsunan, no? Gani sa panahon ni Haring Ezekias
nga diato siya ni Prophet Isaiah nga mula ginapan damo ng iyang panimalay kay Kuwaon kisya bro tungod sa iyahang paghangyo ni Bayawi nga kining mayo siya mayo man ang akong pagsipisyo sa nasod si Israel nga mura ko di pa siya wili nga kining Kuwaon ni Bayawi no? Kamo na si Propeta Isaiah gipabalik o kining mingon nga hatagan ko ikaw o 15 years no? Kay nagsakit man to si Haring Ezekias itong panahon na naging patambalan o kinibitaw bunga sa igos ito yung hubag so naayon siya magsunan so muna ay pinaka nindot no? Kung mag-ampot na ni Bayawi nakita ni Bayawi nga kapuslanan pakita ni anang mga panahon na so siya Bayawi ragyon may muhatag na ito yung kanyang extension sa itong kinabuhi pero bilik yun sama ni Apostol Pablo nga nag-ampo siya mga kiksunan mingon man dito nga bastante na ang grasya na ito ni mo naagay ang iyon na dili po ikatugot pero kung ikatugot niya Bayawi yan ang hihatag mga kiksunan so muna nga ito kusumatan si Bayawi nga si Brad Iksoong Brad Ridge at Laudian na niyo mag-ampo ka na hatagan po siya taas ng kinabuhi alam sa pagservisyo po ninyo napita no? Kaya kining ato ang himo alam man sa iyong himayaan matasunan so ang atong urap na nas mga alas 10 no? Pero kining ako minsahe mag-iksunan nubo raman eh so sa dili pa mag-ampo kita amahan nga langit nun abayawi Elohim ninintak na sa kabuntagon at law ni pahulay naghangyo kami kanimo amahan hinaot nga ikaw maga uban ka namo karon ug ang mga pulong nga among pagiskutan amo kining masabtan sa tuman nga katinaw ug bisan pa ang nagapamulong niini hinaot nga ikaw maga padala sa imong ruwang atudis nga imo kaming hatagan ug langit nang kaalam wala kami among kagulingon nga kaalam abayawi kun dili nagagikan kini kanimo ug hinaot nga imo usab kami tudluan nga sama ni Yeshua Mesiya dunay usa ka kasing-kasing mapugsanon amahan naga hangyo kami kanimo nga diha ni Yeshua Mesiya kabay nga makinabuhi kami nga sama ni Yeshua Mesiya nga siya usab naghatag og panag-ingnan nga amo siya sundo laygon ka sa uli katapusan o kining tanan amo kining pangamuyo pinaagi lamang sa buktong na ngalan sa kaluwasan ni Rabbi Yeshua Mesiya nga among personal na manluwas hallelujah hallelujah amen so mato kita mga tigsunan sa mensahe no? Ang mensahe nga ato ang kasihan makiksunan una sa tanan nagahisgot kini sa natong mga gilikana no o mga anak no o nagahisgot usab kini nga kita makiksunan gitawag tag mga anak sa Elohim no sa Espirituhanon no ingon dire mga kiksunan mga anak managtuman kamo sa inyong ginikanan diha ni Yahweh kay kini matarong man tumahod ka sa imong amahan o inahan nga mao ang nahauna nga sugo nga dunay saan aron kanimo may kaayo o makapuyo ka sa taas nga panahon sa yuta o kamo nga mga amahan dilik ninyo paghagiton sa kasuko ng inyong mga anak kung dili agaka sila sa kastigo o sa pagtambag diha sa pulong ni Yahweh namuni siya mga kaksunan atong gi hatagan ron o dako kayo nga pagpamalandong no tungod kay
sa atong panahon karon mga kiksunan, mura o lahi na kayo, no? Ang dagan sa kapanahonan. Sa unang panahon mga kiksunan, no? Nga ako lang ikuan sa kong kogalingon, no? O inyo siguro may pong nasinabi. Nga sa unang panahon, maka sugat mi o mga katigulangan, mga magulang mo tahon mi, mga ayaw mi katahuran. No, nya, na yung mag-istorya, di gini mi maminaw. No, pero karoon mga kiksunan lahi man. No, atong mga sinabi nga ang sa karoon muraga, usap na ang kinaiya sa ato at karoon kapanahonan. No, labi na sa at nityor, no, kinaiya sa mga katawahan karoon. So muna kaya, dire, isulat ni Pablo nga iha kining gi sulat ngadto ni Timoteo nga kaigsoonan. Kay kini si Timoteo, usa ni siya ka batan-on nga tinun-an po ni Apostol Pablo. Gani, mga kaigsoonan, si Apostol Pablo miingon dire sa iyang gisulti ngadto kang Timoteo, makiksunan, Kapitulo 4, versikulo 12, ingon ri ayaw tubuti nga bisan kinsa nga magatamay sa imong pagkabatanon. Apan panag-ingnan ikaw kanila sa mga mintuo sa pulong sa gawi, sa kinabuhi, sa gugma, sa pagtuo, sa kaputlik, mga kiksunan. O, ingon dire mga hangtod nga ako muna o magkugikas pagbasa sa pagtambag o sa pagtudlok. Nang sa ito pakineng mga batanon karon, punta matudloan ginisya sa pagbasa sa kasulatan. No, kay dili ba mga kiksunan na sa unang panahon, gitudlo man ni sa eskulahan kaning good moral character. No? Pero karon mga kiksunan, giwala mga kiksunan. Muna nga, makaingon ta nga mura og imong og imo siyang hunahunaon ang atong karong mga kabatanonan mura nahilayo na gid kaayo, no, sa mga gawi, sa ilahang mga pagpamatasan lahi na, no. Muna nga ingon si dire sa kasulatan sa Leviticus 1932 gani nga sa tubangan sa mga taong ubanon maghatag ikaw o katahuran. No, kay dili malang, no? Dili malang sa kanang inahan o ginikanan nga kita mo tahot, kundi isang pa niya itong mga tigulang ba, mga elder na mga masugatan. No? Naaman, gitudlo mga iksunan. O niya, dunay mga mabasa nako kanang makaapil ko mga meeting ba sa iskulahan nga inibitawang proverbio 22 size nga tudloy ang bata nga samtang bata pa siya aron dili siya mo bulag ni anak, no? Pero ako kung nahuna-huna ikuunsa may tudlos bata nga aron dili siya mo bulag ni anak mga butanga. Pero atong masabot nga dinhi sa Deuteronomy chapter 6 verse 1 hantod sa 7 ba na nga itudlo yun ang tura ni Abayawe kay gihiskutan man sa Deuteronomy 4 nga mauni siya ang kinaatman o kaalam. No, kay paano mga kaigsoonan nga mahimo nga malamon ang mga bata nga wala man matudloy sila ni ana, no? Una nga, gihisputan yun gani sa Exodus Kapitulo 20 nga kining tahuron yun ang amahan, no? Tahuron yun inahan mga kiksunan o tahuron usap ang mga ubanon buhok, no? Kaya ka namin ngontag ubanon buhok, mga gulang-gulang naman na mga kiksunan. Pero ang nahitabo mga kiksunan, kining nawala kini siya nga kinaiya. So gisulat ni Pablo sa unang
Doi ka doon, Timoteo 3, versikulo 2, nga nagingon nga, muabot ang mga makalisa nga panahon nga dili na masabtan ang kinasat tao. Kunya, mga anak, mga kigsunan nga siguro nagikan na mga kigsunan sa usa ka panimalay nga wala siguro yun magbata ni ining kasulatan. Ginibang di na mutahod ang anak tungod kay ang ginikanan, nagpakita po mga kigsunan o walay pagtudlo sa ilahang mga anak, mga kigsunan. Kitang mga ginikanan, mga kigsunan, kining dilita magpagawala sa ato ang pagtudlo sa itong mga anakan, mga kanakan, no? Bisan doon o sila mga kigsunan, wala makasabot o nagmasukihon. Nung ato kinang itudlo mga kigsunan kay matod pa rin sa itong iskutan nga kining mga anak mutahod sa ginikanan aron sila makapuyo o hataas nga panahon ibabaw sa naong sayuta. O kamo kong mga ginikanan pantuna sila o tuloy sila may tumot sa pulong kay hantod nga magdako sila mga kiksunan dili na sila mubiya ni ana o mosa na ilang itudlo sa ilahang mga kabataan. No? Una, makaingon ko nga nindot kayo ang usa ka panimalay, no? Nga kining nagkahiusa nga usa siya ka magtotoo kay wala may sopa. No? Tama na ingon bitaw si Apostol Pablo nga kining may tungod sa kaminyoon nga ayaw mo pag pagpakiusa sa dili matinuon. No? Kaya usahon man pagka kuyog sa dili matinong o dili. Nagitudlo mga kaigsunan nga may tungod sa kaminyoon nga ang priority yon nga ikaw nga laki, mga sawag ikaw usa ka magtutuon ni Bayawe. O ikaw nga babae, mga sawag ikaw mamana ka usa ka magtutuon nga ni Abayawe. Kay wala yan mo'y sabit mga kaigsunan, wala yung kakulian. Kay lisod man magigsunan nga nausap, magtutuo, nausap dili. Muna'y lisod kayo magigsunan. So din ha, mga kigsunan, ma-obserbahan na ito nga kinining panimalay nga wala ni Abayawi nagawan dili. Mainang poon, wala makiusap. Din ha, yun magigsunan, magikan ang ito pagkabahin-bahin o glalis. No, din ha. No, kay tiris kasulatan, dili man lang ngayon nga ang amahan ra mo'y tungod kay amahan, bisag isog, bisag anak mo'y kunon. Nagsulti diri nga ang bata kana paga tudluan o pantunon sa pulong ni Abayawi. No? Karon mga kigsunan, atong mabati sa mga radyo, mga kigsunan, sa mga telebisyon, nga kining mga batan-on ka na nato karon lisod kayo mo ay nabiktima sa dili maayo nga impluwensya mga kigsunan. So kon mabulat sila mga kigsunan sa pagpangalagad ni Abayawi unsaon na malang, no? Una nga isa si Yeshua Messiah, no? Si Yeshua Messiah naghimo siya o panag-ingnan na ato gani siyang sundon, no? Siya may ato ang kining usapan pa mo gyoy basihan jud no sa atong pagsunod. Nauna nga ni adinhi ang gitawag nga mga pagtambag, no? O kining mga batan-on mulikay sa mga higala nga kini bang muraba og dili maayo, no? Mga higala nga mo galgal sa dili maayo at tumong, no? Kay dinhi sa unang Korinto 15 gisulti kini ni Apostol Pablo 33 dili ka mo magpalimbong ang dautan nga mga panag-uban makadaot sa maayong pamatasan. Nga sa ato pa ang kining dautan nga panagkauban makadaot sa pamatasan. Unang isulti dire, no? Gingon dire, pagmata ka mo sa pagkamatarong gayon o kilit ka mo magpakasala, ayaw
ayaw kay ang uban wala makaila si Ruhim. Ginasulti ko kining aron kamo mubati og kaulaw, no? Wala mga kigsunan kining mga naa sa gawas, no? Kani mamati ta sa mga karadyohan, ako gapamati man ko sa ang ako paborito nga istasyonan, mao man ang DYHP na gikan sa Buntag hantod sa hapon. Pagkinisura mga kigsunan, mamati ka sa radyo, mamati ka sa TV, makaingon ka mga kigsunan nga pwede nang isura ron ang panahon, no? Kanya, kining atong mga kabataonan, mga kigsunan, mura o sagol na lang, no? Naghimo ang ato ang kagamahanan o mga ideya, tuglo ang mga duwa, mga basketball, ang sanayana, para ako nang mahilayo sa kanang kagilayan. Pero sa'yo, mga kigsunan, ang itudlo yun, mao gini ang kasulatan. Na mao gini siya ang nabiruan na itudlo kay mao man ni ang pulong, no? Nga muhatod ka nato sa kinabuhing walang katapusan. Una nga kita mga ginikanan, ako man yung katungod nga mo badlong ta, mo disiplina ta sa itong mga anak, no? Samayo lang pong pagdisiplina kay huwag ato sa nang bunugod, mapriso mo po ta kay namay na SWD, no? Kay karon mga kisunan, usahay ang mga batanon kay mga intelente na kayo, alam na, o oh, nag-edad o oh, decide the city hantos si Yotso, ang grado ana, taas naman gani o sila o salabutan. Pero once nga maka natigo kasi mong anak o maka kining sulte ka o dili mayo makiksunan, pwede ta ana nga likramuhan, no? Muna nga karong makiksunan, usahay ang mga binikanan, murang mahadlok na hinoon mo latos sa anak, no? Kay basig mabunog niya kay karon ra mo magsunan ang mga mag-indan niya na makamao na ba yung mamati, no? Labi na makabati sa mga seminar sa SWD na dinha na mo nausag mga kiksunan. Una, di na mamati sa ginikanan, no? Maisip na lang siguro na to, no? Ang uban mga ano, mamaili dito muni abto sa mga na dinha ang dilimayo nga sistema sa bitaw-bitaw magsuna nga panahon o mga kalihukan lahi sa kining mga anak nga nagbatak di sila magsunan sa itawag nga pulong ni Abayawe. Muna si Timoteo isulti nga ayaw tuguti nga adunay makasaway kanimo, no? Manay sulat nga to ni Pablo ni Timoteo kay si Timoteo usama ni ka batanon nga kining tinunaan ni Apostol Pablo, no? Ugon ingon si Pablo nga unsay imong nakita nako sa gawi o sa kining gitawag nga pamatasan, sunda na siya, no? Kay mao man ay kanunay nga naobserbahan ni Timoteo ngadto kang Apostol Pablo kung kigsunan. Namuna gisulat ni siya, dili man lang ingon nga adto ni sa kay Timoteo, kundili natok magdanan makiksunan. Sa Deuteronomio 6, versikulo 1, itudlo siya sa mga anak, sa apo, bisan gani magsunan sa pagpanaw, no, sa dayong panghigda, pagmata anak, itudlo yun. No, pero karoon magsunan, na silent magsunan. Kaya sa una, eskwela ko sa Rizal Elementary School, itudlo na muna na kanibitaw pasag-ulohon mi sa ikaw dating commandments. Yan na ama na magsunan karon, iwala na. Iwala na siya na kuhan. So kita mga kiksunan, isip kita, no, dili malangingon nga ang usap ka yung tanon nga mahan mo disiplina sa anak aron nga aduna sila'y maayo nga dalan nga kasubayon. Kita usap mga iksuon sa espirituhanon nga bahin sa diha nga hintuot ni Abayawe, itawag man ta nga mga anak ni Abayawe, no? Nya gani mga kigsunan, kining nasod sa Israel gi
hisgutan ni siya nga usa ka katawhan nga susin people, no? Kung dungol sa iyang kasing-kasing. Unya, tungod lagi makaigsunan sa ilahang pagka masukihon, no? Mabasa na to sa Ezekiel Kapitulo 2, man, eh, nga usa sila ka katawhan nga galing ulo, tingkuyan, no? Masukihon sila. Pero bisan pa makaigsunan nga ang Israel makaigsunan nga sila manalison, masukihon sila, pero ang hugma ni Abayawi, naagya po nila, no? Naagya po nila makiksunan. Nga naman, tungod kay kita makiksunan, giangkon man kita nga anak ni Abayawi, no? Labi na sa atong pagtuon ni Jesus Bisaya. Kunya, kung dunay mga kasinatian na ato ang masinati sa atong kinabuhi, siguro makaingon ta nga naunsam ni kamaa nga nag-alagad mangko ni Abayawi niya may mga balatian nun ako. Pero kana mag-isunan ato rin ang masabdan upon sa'y tumong utuyo ni Abayawi alam ka nato. Kay din sa Hebrohanon Kapitulo 12 gisulti dire mga kaigsunan nga ingon dire kung nalimot ka mo sa tambak nga gimaymay kaninyo ingon nga mga anak, anak ko, dili mo pagtamayon ang kastigo nga gikan ni Yahweh o dili ka usab magmaluya kung ikaw pagabadlong mo niya. Nang dili ka magmaluya, no? Nga naingos Pablo mo, asa ganin ang kaluyahon ako mo, naa po dito ang akong kaligon. Kahit kung naa ko sa kaligon sa ako ang panlawas, nahimok po kong mauya. Kung naman ingon, ingon na nga, naingon is Bayawi, ako ang magining anang ako ning titila na robot ng sampit isin ako. Una nga, gining katuyuan ni Bayawi, dili kayo ni mga sabda, no? Sa mga halos sa mga katawahan. Ingon dire, kay ang higugma ni Yahweh, gikastigo niya o gihampak ang tagsa-tagsa ka anak na iyang gidawat. Kay alang sa pagkamataro nga kamo ginapaanto sa Elohim, gamatuto kaninyo sama sa pagmatuto ng mga anak, kay kinsa bang anak nga wala siya kastiguhan sa iyang amahan. No, sato pa o anak ka, sato pa na diyo kita pagpanto. Muna gingon dire sa Episo 6 nga kamong mga mahan, inyohang pantunon yung anak o inyohang dasigon pinagi sa mga pulong. Kay gingon pa dire, gingon dire nga apan kung kamo walay kastigo nga niini ang tanan na himong mga umalambit tungod ina kamo mga anak sa gawas o dili mga anak nga matuod. Sato pa ang Israel mga kingsonan, chosen people, giingon mga anak, pero ang Israel mo na siya gihimo nga panag-ingnan nga gikastigo sila makiksunan tumod lagi sa ilang pagsupak ni Abayawi, no? Nagkatibula siya sa ilang lugar, gisakit sila sa ubang mga kanasuran, pero bisan pa ni ana ang hukma ni Abayawi dilig yun mapapas makiksunan base sa Jeremias 31, yun nga, O Israel, gigugma po ikaw sa gugma nga walay katapusan. Nya, diripon sa Isaiah 49, versikulo 15, ang imong ngalan, gisulat na sa papan sa kumpalan. Iyan ang gisulat mga kiksunan. Nya, di na malimtang kay gisulat na sa kamot. Muna nga, gugma yun si Abayawi. Muna nga, bisan patod nga gihugugma ang iyang katawahan, pero gikastigo sila tungod po sa pagkawalay, pagka matinumanon og sila malalison og sugihan. Nga ingon dire nga walay pagpantod, may tabo ana nga gipasagdadaan na himo mga anak na sa pinaangkan. Kay man wa may pagpantod magkiksunan, no, na magdako sila magkiksunan nga dili na motuo sa tambak sa kinikanan, kay tungod lagi sa atong panahon karon, ngayon nga na iniaan na magunta sa
bakong kapanahonan, yan naman ta sa gitawag millennial time. Kinaraan naman ang inyo, ha, di nakatuon makiksunan. Una ang ginikanan makiksunan, magpabilin siya na mutambag sa kayuhan Diyos mga nagsama nga si Bayawi, nagbilin siya og sulat, no? Kining sulat sa kasulatan, nga kining kanunay kini siya nga kining basahon magkisunan aron mahinomdo magkikitan tao di ay malimtanon ta sa atong huna-huna, no? Ingon dire labot pa may mga amahan kita sa unod sa pagkastigo kanato o sila atong itahon dili ba magpasakop kita sa labi pagayon nga amahan sa mga espiritu o mga buhi kita. Tumatod pa dire naatay ginikanan na unod-unod kinsa man ang atong amahan na nakuna na to, no? Yutanon ng amahan kay di mo po may mo nga kuwata yutanon ng amahan nga nakuna na to kay mo man ay pamagi ni Bayawi nga pagpadaghan sa tao una nga to po silang tahuron, no? Kung doon na kay amahan nga yutanon so doon na po tayo amahan nga espirituhanon mo ka na si Bayawi, no? Kay naman sa kining Roma 8:24 mani nga kita gitawag og mga anak, gipakahimong anak, no? Sinakop nga anak tumos pagtuong Yeshua. No, ingon diri dugang, ingon diri. Kay sila sa pagkamatawon nagkastigo kanato sa mabu lamang at adlaw sumala sa ginahuna nilang nila nga maayo apan siya alang sa kapuslanan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Sa ito pa, may tuyo gini si Bayawi, no? Nga, makaampinta sa iyang pagkabalaan, no? Si Yeshua Messiah gani, naputo sa bunog, no? Ikastigo siya tungod yun sa itong mga kasalanan. Ang muna nga, si Yeshua Messiah, bisan wala siya sala, siya mo yung ipatungan. No, tungod lang sa ito, ang mga isunan. No, murag injustisya kay pumateho ni Rabbi Yeshua Messiah, no? Wa siya sala, pero nganong siya magkikastigo, ano eh, ha? May ingaw man na nga, nganong ako magkastigo ho na, ano eh. Sa unang panahon, mga isunan, no, nga, magkainahon na ako nga, kanapitang mulakat na ito ang inahan. May ingaw niyo sa kinabugangan. O, sige ha, ako nang ibilin ang mga bata, ako nang isalig ni mo. Base o niya, kung saan yung mga maglaklatis, kalibunan, pag-abot, nagkuhala, ikaw niya akong kastigohon, kaya ni mo tumana ang akong sugo, ngayon mo hanang bantayan mo magsuhon. Yan muna magigigsunan, nga si Yeshua Messiah, itagaan, risgo nga, usahe makaingonta nga, dili makatarungan nun. No, pero usawang kay siya man ang ditudlo ni Bayawi nga siya ang labaw nga magbalantay na to. No, kanang mga butanga dako kayo ning kuan kanang tinago, no? Nga nganong naingon ni anak ro ngato lang masabtan nga si Rabbi Yeshua Messiah isugo aron gyud sa pagluwas nato makigsunan. Ingaw pa dire sa kuan, no? Ito basahon. Ang tanan nga kastigo karon daw dili kalipayan kun dili kasakitan apan sa ulahi maghatag o matigda itong bunga alang ni atong nabansay kaniya bisan ang bunga sa pagkamatarong. Natiyaw man na makiksuna noong sa rin ni Sulte di rin ni Apostol Pablo. Kakinini ay atong nasinati karon, hindi na lang ito magpagulbulan eh. No? Kaya kining pagulbulan, mga kiksunan, hindi maging gusto si Bayawi. Ang ato lang, nga, mohangyo lang taniya. No, hangyo taniya makiksunan. Hangat taniya makiksunan kay siya man ang labaw yun nato nga atuan siyang saligan. No? Nga muna nga, kung doon natay mga ginikanan nga atong di hatagan o pagtahon, no? Isip atong mga ginikanan, makiksunan, kay kita na ba, mahimaw na ba tayo? Nahimaw na itong ginikanan, yung ang ato pong mga anak, mahimaw ginikanan. Nga sila po, mutambag po na. Nga si Abayawi, usan niya siya ka amahan nga espirituhanon nga tudlo ka na ito, pinagipon ni Rabbi Yeshua Messiah.
Nga kini di ay mga nasinati nato karon mga pag-antos kay wa may tao siguro nga mintas nga niya patan ining balumbalo nga yutan o hindi mahimo nga wala tayo may mga kanabang mga pag-antos, no? Kining kapubrihon, no? Kini bang kawalan o magsunod, bumon na kini, no? Kining mga balatingan, siyempre, ikan tasabog, kusinati, italiana, no? Kay ikan magkasa, yuta, no? May ang mga Indians kalangitan, kay sila nasulayan sa kalayo, gihimo sila nga purmas dagway ni Bayawi, pero nasulayan naman sila sa kalayo, na di na madutlat latihan. No, naan mabasa sa Zacarias Kapitulo 3 ba na, nga ang mga Indians kalangitan, himugna ni Bayawi sa lawas, gikan sa gipos kalayo. At isla mo antos o sakita, nakita kay ordinaryo, tagikan nata sa yuta nga pilip, di pagba magingsunan. No? I-describe din ha, na kining atong lawas usa ka balong-balong kuyang. No, una mo antos yon na agyo atong kasatian pero si Abayawi mutaban lang siya nato og musalig butaniya, no? Mohangyo tani abitao man ta nga sa dagway. Una higug man siya nato. So kun naingon si Abayawi nga sa kasulatan nga katong mga katauhan nga nagtuo niya, no? Katong mga tao nga nagsunod niya, iyang putong panalanginan. No, gani sa mga unang mga katauhan sa una nila ni Haring Solomon. No, si Haring Solomon, nagampo siya. Gisabat siya ni Bayawis kagabion. Niya, unsay sulti ni Rabayas ani ni Abayawi nga kung ang akong katauhan nga itawag sa kungalan magpapusanon sila mangita sa kung naon mo aron ayuhon na ko ang ilang yuta, no? Panalanginan katong ang nasod sa Israel kay kining Israel po magigisunan bisan tod sila pinili magigisunan hinungkuan man sila po murag hinsimang sila ba sa sugo ni Abayawi, no? Ayuhon ang yuta. So kini di ay nasod na wala mo saling ni Bayawi na adyo ang mga katalakman. Pero ang nakayo mag-eksona, bisan pa kita itawag o mga prodigalsan, basta mo balik lang tangi Bayawi na adyo ay itawag na kanabang panalangin mag-eksonan. Ang ato lang ko din ha nga, mudawat ha na panita ka ng hindi kita himpit. No, mo na ikuan din ha, nga sama sa atong political sa nga kuang kayo kanang ugi mo siyang basahon ko nang bukoy kay ning anaka. Pero sa diha na nga nato sa si dapit kinahurot naman ang iyang kaputangan, adi pakao na lang siya og pasaw sa baboy og nahon na bubalik lang ko sa balay sa kong ginikanan. Pero idawat siya magsunan. Naman na nga luyo sa ato ang mga kasinatian, ang labing importante, barik kita. Kinaamo ko din ha ang kaloy di wilka mag-iksonan kato pa mag-napagulbol mo sa kaiksoon na ingon na kining akong iksoon kani, kining barumbado kunya ako inoon nga niara sa panimalay sa iksoon as kong ginikanan nagtuman sa siyang sogo bisang sa akong mga kahigalahan o ihaw ko tambok kami wa mang yon ko kining abot nga kining money naghuro nagkuan sa kabutangan sa maginikanan kay buhi kanang buhi panginikanan di na pwede nga krimo na usa ka butang di pa bistihan og nindot di pa singsingan nagpatapok og ikumbirahan unya ningon ang amahan nga sige lang kay ang imuhang ikso na patay na nabuhi siya pag-usap. Muna mga kiksonan ang isulti diri sa dinhi sa mga kasulatan. Daghan kayong mga sanglitanan na isulti ni Abayawi pinaagi ni Rabayaswa ang atong tanan. So muna ang mensahe no, nga itong diskutan kini
may tungod sa ato ang mga anak kay dili man gyud mawala ang atong gugma no sa atong mga anak sa turong sila sa pagkakaron dunay pasaway pero ato gyapon silang sultihan gyapon sa inahinay o wala tay kataka mga kingson kay ato mga anak kay kun dili na ato anak pasagdahan na no tanawara na mga kingson ang uban no na balita radyo ang uban dili mayo ang resulta no bisag kung sabog sulti sa kinikanan kay yabag naman ang ulo no? Ang sisyon dito sa mga kaubanan sa mga barkada mo ituman ang sugo sa kinikanan huwag man tumana no kung atong kung ang usa ka bata noon mabasa lang sa proverbio nagdinay ko nga gingon ito nga anak ayaw biyae ang tambag sa imong inahan kay kini makahatag kanimo og kaalam naa man magigsunan mo ni ang proverbio proverb magigsunan og mo ni siya basa sa mga batan-on nindot kayo magigsunan pero kay karon magigsunan ang sikote kani ang cellphone kana na kinotingay gikan sa buntag antot magigsunan magkalauna pa ala siking kinotingay o mabasa kasulatan pati nalaghana bersikulo no? Pati nalaghana o makabasa ka sa kasulatan John 3:16 ako ni mag-isan 16 di rin na po Pikas hindi na po unang Pedro 2:21 na si Yaswal naghimo o kasulundan mag-isan na po niya naghan mo din ang mga bersikulo sunan hantol magkasagokag mga bersikulo nga ma-aplikar sa imo sa atong kinabuhi hasta nga mag-adil yutan na masago mao nang na ipagka ibaw ni mo sa kasulatan butang nagbagis niya karon magkisunan sa minita po ala sige kuti halang kuti halang niyong limugmog ipatiyon kinalagi ba isaon ba limugmog ipatiyon yung sahin ay mga bata din na namin may silingan din na yung kodong kanang distansya lang dito doon kaya muna naman ko panaan na niyo dito lang daw ano to dito kaya doon naman po sa signal siya nga naman dito yun mo hindi ko anak ko sa limugmuga eh kaya baka maliso na po nga na ito huwag nakasulatan pa na pati ka na ng nasago niya nasago ni mo sa Philippians 1:21 for to me to live the Messiah and to die is gain. Wa man ana og John 3:16. Pero ang mga bata nga gitudloan mag-ilong po ng mga kisunan. Oh, sa ko, may mga memorial verse din ha. Ah, dito mga kisunan. So, mao man na siya ang sinugdanan mga kisunan na ang mga kabataan din ha, mga kisunan na magmahalang sila sa pulong. So, ang usag yun nga sa karon magigsunan tungod kay ang sa to panahon karon murag wa na ni kayo ano kining bang Biblia murag halos na nga ikalimtan na ni o kayo man siya magsunan ito simbahan pero ang iskola haron hatag man po ang may mga basahon akong apo gitagaan si BJ ningko J sana man ni siya kuan manilo dihatag po ni sa maestra kunya magmao gani mo basa sa gamor kung basa ni pero ang problema ni kung saya kung sabta na ni ikos papa ni mo papasahan ng patutuwa sa sige papa na ko rin na kamo pumubasa Biblia ay manok rumanan na gaya itong bangon tabang magkuhime-kuhime ng tari ikaw na muna din ha ikaw na muna yung putlayan na dyan na wala sige kada ni gamay na ko ang piros, tinong istorya, wagi maukay magsunan. Kaya yung sao po ni mo nga, ang itudlog yun sa iskilahan din mo kung kalam nga yutanon, no? Naglutod na ang ilahang propisyon mga kaigsunan, pero dinis kasulatan, mga kaigsunan, ha, wag manitagaig bili nila, kay para nila, murag ikaduhan o nga bahin. Pero kining kasulatan, mo kini siya ay libro sa tanang libro na anin hitanan ang gitawag mga pagpahimangdok magigsunan
So dinhila ta ko to og hinaot pa nga ang mensahe na to karon nakahatag kini og dako kayong kahimuan no labi na gyud unas tanan sa mga bakanon nga kining naminaw no kay pila ra mga bakanon nato karon no yoter kayo laban nato ron laban nato mga gulang-gulang na gyud no nangaraan na sa pagpamati sa ihang pulong og kining mura og bitirano na kayo sa kining kasulatan og kining mga bata mao kini ngayon yun unta na sila di magtuon ani kay kanang matigulang ka wala na kaya mo'y kusog kayo nga kuan na nato pagka malimutan o sugotan sa dili mo na ito ang dangatan o ang priority yun ang mga batanon yun unta sila na mo na'y supok nga maubasan ining kasulatan magsunagod nga sila magmaalam o dili sila malimot ni Bayaway kay mao ginaan kining labing importante nato dinis kalibutan atong lauman ang pagtuo ni Bayaway o ni Rabbi Yeshua Messiah kay anaa din ha ang kita ang assurance sa pagkinabuhi dalaygon siya o hinaot nga siya Bayaway mag-uban sa mga usaka nato o ang gugma o kalinaw no maniya kanatong tanan o Shabbat Shalom, Daigon, ang atong labang magawa. Hallelujah, amen.